Manag panglaba guys, manapagligo si Undoy na yung gipatiwas na kumuwas-was kay kapoy magtuwad-tuwad giling untag samot. Agsagi nga gidangag, mo ana ra nabilin, maoray among gipaniud to Undoy. Wa pabiga na mo kaan kay among pamaw heavy man pag among pamaw kay karni man tuso. At kuan sa patamurag mo atras sa patag magagmay kay delikado ba sa pod. Ako gani na nambok na gani ko 56 na ko imagine. Doy magtimbang sa ako doy, dali doy. Kuan sa gatang timbangan doy. Palihog ko my love, darling, I love you. Dali na magtimbang sa ta. Okay. Tanaw na tag pila na gatang timbang. 55.30 na. Ni usos dud pod og 35 kilo. 56 man na kay may tarang paniud to saging raman duha ka dawin. Kani us-us dud pog magamay kay 56 man to karon 55.5 ding. Ani ba di ay? Ano pa tatawag? Maghimo sa kog puso kay ay isuon larga na. Mao maghimo ngani guys. Puso nga kanang kinasing kamo kada. Di sila bang gipangutan na? Ito dang segundo ka. Oh, tuningan ito daw ka kamao. High blood na bukod yung tinudlong kagwanga mo. Libog laban na ni tinudlong. Kuan ra man ni mo bungi. Dako po do ka join si. Mga kagasahan ka. Ini sa ragamay rapang asar ka kaunay. Dali ra man si ka. Salamat. Agaray. Kanang hatag ka. Era pining gamaza inyo si Dig. Gana ra si. Bawa ka mo pa ba ko nga Di na sila 2 kawa oh. years naman talaga himuda nila. Anda asarin mo na ni say kog makahinumdum pa ba ko kay basi ana ko kahinumdum. Tuaman. Yan na, napurma na. Sayang lang magka-champion-champion na sa scouting. Di mo hanaan. Arang luod jag ang kontra sa scouting kay arang hanasa na kay kada Sabado may maghimo-himo puso urot gud ako tugod ka kanin ng Pedro to. Impas gud ming duas ani. Ito mahimo ng guwang ti. Nga na din. Mahimo man pero mga gisi. Saman Ito do sa nag-ijat gisi kay ti. na. Paru-paru Gina. Ha? Paru-paru Gina. Paru-paru Gino. Ngani kada kain say busog na ka ka? Kaya wa ti. Gamay ang kaado. Kila ka daming paghihat. Kuan duha na bitaham ko ni gagmay daw kay makot-kotra nimo ba kay dako manggod. Di nimo mahurot. Napay gamit tek ang buhat ug ngikini. Pinabangan. Lami ra ba nimo? May prami oh. Unsam na. Alin na ba sila sa salagan? Nahimo na ti, nahimo na jud. Nahimo na. Nakabuk mo ko na Reminder jud. Kay nam do ra magakadugad ang puri. Kana guys, wala nahimo na puso. Kanin sa ingani kira no. Duha ka ngano. Cha, duhara. Iba duha ka Duha ka na kaon. Daw lagi ka man. Kay ba lagi be kay mo janin tawoy. Gidaugan bi. Last na laman ning pag-asa jud big wa na gazay laing tang mahimo bi makapaninda patag puso. Luwas patas Ano kalisdanan. na ra ba ng puso sa barbecue-han? Pila na dang. Di, siguro nagamay ra ka ajo. Ingani ra siguro Hi, kada. pagkamping dia mas tibuma ha. Okay, di na tayo duha ka puso. Isa na ni kakanan ni Insi. Pero kung biyahe ko hindi mo pag ganun magkankan kasi makalibang ka. Ini na laman jud ka uno ka na ka na jud. Dugay di pun mo abuti. Nga naman nagiputdan man eh, dugay. Mga Ugay kang kagala sa ito. Nga sa pagkaadlaw. cha. Lunes, buntag. Lagi. Kanang Sabado mo gikan Lunes ng abot. Ti aw. Lagi. 3 pieces of puso. Nangagbagpag ang naong mo pagmata na nagcamping na pud mi guys. Pero dararapod mi sa Alicia. Tundoy na to pa man. Morning. Ang tubig nga. Na junjun dito ga. Vlog pa ba? Lah. Basta Bernes ngayon nasapon guys na adjud mi daari sa nature. Maadyo na lamang good pud ba matambaw-tambawan pag stress tibok si mana. Enjoy nga nag-view imo makit-an mugaan gud pag imong dughan, di ba? Bali nag-tent ra mi duha mi ka tent kay upat man mi kabuk ni apil wa man ka apil steri kay nagyaya mangliksian. Ja lami lagi guys kay bisag buntag na naa paghapon nagbuwan na klaro pa jud kaadyo sa personal larang makuan ni. Nakaabot pa jud si Jas buntag makit-an jud nimo arang kagwapa. Pero anhid jud ko believe grabe jud ang God's creation kay ag juta bitaw dari ag mga formation sa juta grabe jud ka sus. Di na laman jud ma-explain kamo na laman jud explain sa inyong kagalingan na ara jud kagwapa kaadyo. Kining atbang guys sa amang gitintan
Mao na diha ag lugar sa amo ang family house. Mao ni gitawag og puti kananing labaw na nga bato. Jadari sila junjo na nakakita mo na ng ijang banig na napagijang banig nga pang infant. Pero madyo na lamang gud pod na rong di bita pod mabugnawan ang likod kay bugnaw ba dyan zuta. So mo gad di mahitabo guys, every Friday gad na guys basta wala may kakulian maadjog panahon na adjud mi sa nature. Mao na dyan ni amo ang agenda kada Biyernes sa hapon. Mao dyan nagingan guys, once nga makasuway ka mura bitaw imuhan ng pangitaon, mura bag maka-addict bitaw. Nakalimot man kog ingon ninjog ha amino dara daymi sa barangay Progreso ra gyapon ni lujuran ni sila undoy. Kanang tengada na guys, sapa na si Jamo nang magfag si Ja pero karon way fag kay season ram gud puning fag. Tanaban ta guys, mapas ni nila Junjun's TV ug ni JTV to as ibabaw. Good morning. So karon guys, murag ahadjang gigol nga magsige kog lakaw-lakaw na ini ka morning kay ning bagat na ko, nanambag na. Ang tijan nag-una na, mura nagasuguran na yung katag bula. Tanawan ninyo guys, agbidlis sa adlaw, aning sidlak nag-adlaw, alas 6 kapin sa buntag. Sugod-sugod na pagkasaba ag palibot, kaya mga mata ng pag mga tao. Naday po ko'y bagong kauban karon guys, si J Plus Agrikultura, lagi man bago. Hi! So, nag-vlog po ni si Ja. What's your channel name? Hi mga kagahi, this is JTV Agrikultura. Silingan rami nila, pero sometimes na ako makauban nila kay, you know. Di, naradya ko pangutana. Sige. Saan eh, gano'n na ipamahin eh, o ano man eh, taken single. Taken, but Taken but wa pa gipirmahan. pag-ipirma. Wa pa. Ilog pa ni. Ilog na ng zutang na titulo. I'm also with Maninoy. Nalipay jud ko para nimo karon nga wa jud ka nagbarkuwa bol. Kay murag nakatuog jud ko kurong camping. But sad for me. You weren't able to sleep abo. Yeah, because of the masabol of the batowabol. Ang bato ara man dagana ning babagsludyo. Dari. Hindi ko akalaing minamasahe na pala ako ng mga bato na to. Maganda nga yun eh para lalabas yung panot mo, kaya pala ang laki ng utot mo. Yun yung naging alarm clock. Oo, ang dami kasi ng hangin na lumabas sa katawan ko ngayong araw na tong yung kaninang umaga pagising ko. Hindi ko akalaing lumabas yun. Maganda nga yun eh kasi lumabas ang mga masamang espiritu sa katawan mo. Buti na nga. Buti na lang. Anong buti na nga? Hindi ka talaga marunong magtagalog. Because kasi You are Englishable. You are Englishable. because kasi I'm Englishable. Pero guys, nagadyo ko itog aninjo guys. Sayang ka adyo ning lugar kay grabing nay sa kadus mata pero grabe makabuang pus ilong, grabing baho adjud ka adyo. Naam gud ni farm at tuspikas. Ugan jud pwede ra maguna ning butang palitag tripod. Yan ara ba na para sa purpose nga kanay mag-vlog ra kay nga na. Oo, ka nga to. Jubileren. Jubiliran pa ka nga na may Shopee ako. Ay, oo, dahil na. Ang tagal. Hintay, hindi mo mawala yan. Darating din yun para sa'yo. Marunong ka dapat maghintay. Matuto kang maghintay. Hindi ugan niya na Ayaw ko Ano kasing ka? maghintay. Gusto ko ako ang gusto mo hihintayin. biglaan. Yung- Gusto mo ikaw ang hihintayin? Mm-mm. Grabe ka. Yung, Kaya naman pala, pag tuwing alis natin, ikaw talaga ang hinihintay. Ang tagal-tagal mo. that's really true. Alas 6 ang usapan, alas 8 nang dating mo. Hindi kagabi, sabi ni Undoy 8:30. So, Yung kagabi, sige, I'm on ano ka time. ngayon? Ano ka ngayon? Ano ka kagabi? Talagang bait Perfect, ng bata. oh, Oo, perfect. ang iyong kaluluwa. Yan. Tapos, nung mga nakaraan, talagang Pero hindi ko na ang utak perfect ko. kagabi kasi nakalimutan kong magasolina. Ay, maglakas Muntik ka na ngayon. maurot at maubos yung gasolina ko. Hindi ako makapunta rito. May naamoy ka? Meron kasi doon may malaking ano doon, mga hayop-hayop. Mga hayop na ano na yan. Pero hindi na. Uy, may tao. Saan? Doon. Oo, meron. Kasi may guard yung nakaputi dyan eh. Hi, guard. Opo, guard yan sa... Meron kasing ano doon, farm. No, himusan nila, no? Himus nila. Ligid-ligid ang kay asag yung daanan natin. Pinta pa dagal ka na. Sulaot din focus ka ng murag na lasyo. Bigta ka. Puro Injo ka murag Bugun-bugun. puro lingin mo tungin. Sige, bitang katawa ka lang pagkuhan na to, pagpamanig. Grabe sakita sa lujo. Ramaguni, mantinir ramaguni pagkakamping haron para lang makakamping. Kaya rin laya. First time po din ako kakamping. So, si Jason Day guys, ang ipalailan ninyo. Taga dari rapod na. Kuha na si Ja. More on agriculture, jahang mga vlogs. Pero as of now,
laro-laro sa na si Jawa pas daing jig nag-focus jud tanan sa agriculture pero maabot ang panahon magtukod din sa isang kagaling farm. Kaya magbuhi pa man jag dinosaur. Sa pa. Sa pa imong buhi. Tiger! Layon kanang mga di basta-basta. Kanang dragon snake. Ano dragon snake? Dragonfly. Dragon snake asa man to? Kanang last Dragon Ball. Dragon Ball G. Ano te Dragon snake? Sangoku. Buhan. Kuan. Vegeta. Majin Buu. Kuan na. Okay ra mo din buson wa mira ni son. Ang gustog pang order Hindi na kinahanglan o kuhan. Kanina naman. Hindi na kinahanglan o. Hindi na mo orders Lazada. Si Jason kasi guys, ito talaga Tagalog eh. Kaya ngayong umaga talagang napasabak kami sa Tagalogan. Oo. Tagalog. Tapos nahihirapan tuloy Hirapan, kami. loading talaga. Pero ang naning greenhouse. kamot gyud kami sa tumang kalisod. Naning tiin. Naunhan mo ag content na Tagalog mo na padayon na lang Oo, Tagalog. kay ang farming kasi dapat maganda talaga Tagalog. Kasi kuhan, more Oh, explanation. ako'y pangutana. I have a questionable. Tagalog ka magkuan, Tagalog ka mag Sagot. Tagalog ka mag farming. Anja Tagalog na nimong kabaw. Mao, saan man na English ba sa nang kabaw? Kalabaw. Hindi. Inig magdarna ka. Nga What? na ka. Oh. English man na siya. Oo. Oh, bakit? Do. Ano ba Tagalog ng doso? Do ka nang Do. gawin. Oh. Hindi. Tatlo. Yun yung mahirap doon. Oh, di ba? Hindi, mas matalino ang kalabaw. Kasi nakakaintindi ng English. Oo. Hindi naman sila tinuturuan. Kaya nga. Di, pero yung kalabaw, kahit hindi mo kausapin, ganin. Oo. Nga naman, nadepende mo na sa inig bila. Parang humutan na siya. It's so mutable. Murag grabe na siyang pabura sa hangin. Alicia, what is it? Lagi sa pukit na dyan mga baga. Suffocation. Aper. J plus TV. Takto, una pa'y plus, wala na, minus na po ron. Tang. Awa, maajo na minus J, minus TV na. JTV Agrikultura. Para search JTV. Jinjin TV. Sana ulay mga Florame TV. TV, magkalaga TV. Bako ka. GTV. JTV with antenna. Asa mo? Tagbol mata? Yeah. O, ganahan pa magsimot-simot. Pwede na tayo. Wait. Ting tirit tirit. Paslit. Katugon ko. Bakod na. Agang higda. Murag kog nag-is. Ang gili ka dyan. Nagdalami mo nagizahang kuan. Nashoot, magkus... Tilabho, magkuskuan. Bato darip. Tilabho ko. Aga mo hapon, grabe. Grabe. Sakit Ako na, shot ko na tilabho kuskuan. Nga nanay, murabag na lasyo. Hindi na mga Luod man. Buhok man. Makabusog no. Makabusog. Arang view hasta pagag ko ano. Pag no. Tuwa.